na ako'y mga pipila ka mga suggestions para ma-minimize, if not totally eradicated, ang problema sa graft and corruption sa Pilipinas. Kaya bininyo mga kaistorya, kining graft and corruption sa Pilipinas, dugay naman kayo nga problema. Sa daghan ng nangagi nga mga presidente, problema naman giding graft and corruption. Kini galing issue karon sa DPWH. Dugay naman kayo ni kining issue sa commission, kickbacks ni congressman, ni senador, ni DPWH district engineer. Dugay naman kayo nato ni kadungog. Karon lang ni gipabuto sa Marcos administration. So actually kani galing problema sa graft and corruption mga kaistorya, daghan pa ni. Dili lang ni sa DPWH, dili lang ni sa mga flood control projects. Pero at least ang importante nga nasugdan o napabuto kining problema sa graft and corruption sa Pilipinas. But before na to ipadayon ang discussion nato sa graft and corruption, special thanks muna tayo sa Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan, Velox Energy, ang travel partner ni Papa RD. Dili na ta magpa-fuel sa Velox Energy. Gogomac Hardware, Mr. Ray Talimio Jr., thank you so much. Oy, ito pa Vista del Paraiso. Ayun, Vista del Paraiso Resort. Dermalax Aesthetic Clinic. And special thanks also to my eyewear, Vision Optical Enhanced Vision Optical Clinic. Thank you so much for my eyewear. And former City Councilor George Goking in Cagayan de Oro City. So ato ipadayon ang discussion nato sa problema sa graft and corruption dinhi sa atong nasod. Mo ni mga pipila na ako ka mga suggestions. Una, kita nga mga voters, kita nga mga botante, nga ka nato magbotar o kanang dili kining mga apelyido nga mga sikat nga gabalik-balik lang sa ilang pwesto nya wala na may agi, pamulihan ka nato ni. Pamulihan na to ni. Gawas lugar, in fairness sa mga ilado, at the same time, mo trabaho pag yun, i-retain na to. Pero kining mga balik-balik lang, unya, wala na may agi, unya, mo pag yun na-involve karon sa graft and corruption, pamulihan na to ni. Dili na ta mamutar o kanang ilado or artista or sikat, kundili mga kaistorya, atong i-consider gyud og ayo, atong i-background check gyud ang tanang mga mudagan sa eleksyon, ang tanang gustong mo kandidato. Ug usa sa atong tan-awon ani nga qualification ang iyang background on management. Labi na sa executive position, president, governor, mayor, kana magud nga mga position, mga key positions. Kinahanglan mo gud siya management skills. Kaya kung presidente ka, mag-manage kung kastibok nasod. Kung governor ka, mag-manage kastibok probinsya. Kung mayor ka, mag-manage kastibok syudad. Unya, sikat lang ka, pero wala kay managerial skills, wala kay management skills, mo nang problema diya. Magka-dipo-dipo ang imong gihawiran nga nasod, syudad, or probinsya. So kana, tistingan na to mamili og bahalag dili sikat. Basta walay background sa pagpangawat, walay background sa pagpangilad, di ba? Unya na ay naagyoy kanang ego gyud nga experience and educational background para maoy mohawin anang mga posisyon diya. Kay karon yun ani atong gabuhaton mga kaistorya nga bisag kinsa na lang atong ibutang diya kay sikat man.
kung ang atong butaran gabalik-balik, magbalik-balik gyud gyapon ang problema sa atong nasod.